ang simana sa pasyon. Diin si Kristo hinahinay ng nagtago kay patyununon siya. Aron mas masabtan o mas mabati nato ang kangilngig niining maong simanaha, ang simbahan naghukas sa tanan nga nagdayan-dayan niya. Wala na ang mga santos, wala na mga larawan, wala na ang mga statwa. Ang nagpabilin nga makita, krusipiho na lamang. Niini, gipabalik kita unta og pagpangutana kanato. Seryoso ba gyud kita niining Kwaresma? 5 na kasimana ang milabay. Seryoso ba gyud ta? 2 kasimana ang milabay, kinigyapon akong pangutana kaninyo, dili ba? Unsa kita ka seryoso niining maong panahuna? Atong hatagan kining maong kaseryoso diha mismo sa pagpamalandong sa kaimportante sa pulong pasaylo. Nga sikat kaayo karong panahuna, nagigamit gani diha mismo sa eleksyon. Ug mismo gani ang simbahan gitamay sa iyahang pagsabot sa pasaylo. Sabto nato ang pasaylo diha mismo nagsumikad sa mga pagbasa o sa teolohiya sa simbahan. Unsaon nato kini sa pagsalong o pagsabot? Akong nahunahunaan diretso, tingali pwede natong lantawon kini pinaagi sa pagkumparar sa pulong feedback o accusation. Feedback o accusation. Unsay kalainan sa ilang duha? Una, ang ilang kalainan, ang feedback nagtumong o nakakita sa sayop. Apan nag-ila sa kaayo sa tao. Maunang sultihan niya ang tao tungod kay kahibalo siya nga kanang tawhana pwede pang magbago. Apan ang pag-akusar, mauna ang paghukom. Gisultian ka sa imong sayop tungod kay gitamay ka na, gibox na ka, gipreso na ka, ana nagyud ka. Dili ba kana man ang tumong sa mga Pariseo ngadto sa babayi? Gipreso na siya, mao gani ng patyon na lang siya. Mao nang batuon na lang siya. Kay dili man para sa kaayo ang iyahang pagsumbong, kundili aron patyon ang babayi. Kay wala na siya'y paglaom. Apan ang tao nga mihatag sa feedback, nakaila sa sayop. Oo, naay sayop. Oo, naay problema. Oo, naay sala. Apan, naakay kapasidad sa pag-ayo, pagtulid, o pagbangon gikan niini. Kini ang atong gitawag sa simbahan as restorative justice. Ang hustisya nga mupabangon sa tao gikan sa pagkapukan sa sala. Ikaduha, tumong. Ang feedback, ang iyahang tumong, pagtabang. Busa, ang iyahang kaugalingong pag-angkon sa kasaypanan,
Mao ang hinungdan ngano mitabang siya sa uban. Mitabang siya sa iyang isig katao dili tungod kay mas maayo ko nimo. Mitabang ko og nakaila ko sa imong sayop dili tungod kay mas perpekto ko. Kundili tungod pareha ta nga naglisod og naningkamot nga mubangon sa pagpakasala. Busa kay balo ko unsa kalisod ang mapukan ug maganto sa sala. Busa I want to help you. The focus is help. Apan ang pag-akusar sa usa ka tawo, ang tumong pagdaot kaniya nga nagagikan sa usa ka panlantaw nga mas maayo ko. Busa na ako'y katungod nga muhukom kanimo. Mas perpekto ko. Busa na ako'y katungod nga mudaot kanimo. Ug kining maong panlantaw, mao ang giguba ni Jesus nga panlantaw sa mga Pariseyo. Ang panlantaw nga tungod, sud sila sa simbahan, gasimba sila adlaw-adlaw, gaampo sila, gasunod sila sa mga balaod ni Moises, munang naa sila'y katungod nga muakusar ug muhukom sa tao. From the standpoint of perfectionism, not from the standpoint of love. Ug kini dili ba ang atong panlantaw nga sayop sa pasaylo? Ngano muhukom ka man sa uban nga dili man ka perpekto? Ngano muhukom man ka og moingon man ka sa sayop niini niya nga dili man ka perpekto? Nan ang pangutana mga igsuon, unsay imong tumong? Unsay imong tinguha? Ngano mistorya ka sa problema? Is it out of love? And is it out of helping? Niini mga igsuon, mamalandong kita og makapangutana. Dihang ang simbahan mibarog isip moral nga inahan og magtutudlo, og misorya sa iyang sayop sa iyang mga anak. Diin ang inyong kaparian og ang iyang mga lideres mibarog kung unsa ang prinsipyo og baruganan sa simbahan og pagtudlo kung unsa ang sayop. Is it from a standpoint of destruction or from a standpoint of perfectionism? O dili ba ka from the standpoint of a mother? Ang paghuna-huna sa inahan. Ang una-huna sa inahan nga nag-ila nga sayop ang iyang binuhatan. O importante kaayo ang pagpakita kaniya nga siya na sayop. Kay kung dili na makita sa tao nga siya na sayop, atong tahas, bisan dili kita perpekto, nga mupalantaw anang tawhana sa iyang kasaypanan. Tungod kay nasayod kita, nga kita mismo dili mabag-o, kung nuuna sa tanan wala kita miila, nga kita naay sayop. Naay kakulangon. Nan, diyang nanginlabot ang simbahan, ug mibarog sa iyang prinsipyo, siya mibarog isip inahan nga milantaw sa kaayo. Dili lamang sa pipila, kundili alang sa tanan. Ang iyang tumong dili mao ang pagdaot ug pagguba, kundili aron pagpabangon ug pagtudlo. To go back to that universal standard of ethics and morality, and not anymore a standard of ethics and morality that is based on what we want, unsay atong gusto, what we call relativism, nga tataw og klaro kaayo sa atong panahon. Nan mga igsuon,
sabto nato kining pasaylo. Tingali mas masabta nato kining maong pasaylo, diha mismo sa lihok sa sakramento sa pagpangumpisal. Una sa tanan, mga igsuon, let us remember, forgiveness is not a cheap grace. Ang pasaylo dili barat ug tayo-tayuhon nga grasya. Forgiveness is not a cheap grace. Dili barat o dili ay tayo-tayuhon lamang nga grasya. Makita kini kung atong tinud-on pagsaulog ang sakramento sa kumpisal. Gamito nato ang nahitabo kagahapon. Kung nakadimdum kamo o katong nakaupil, kagahapon nga nakitay parish penitential service. Una sa tanan, ang tibuok sakramento sa kumpisal magsugod sa pag-ila sa akong kasaypanan. Kini ang rason nga sa sinugdanan sa penitential service, mao ang hinay-hinay nga pag-ila sa atong sayop. Ang pag-ila sa akong sayop. Nan importante kaayo ang paghinumdum sa akong kaagi. Tingali mahinumdum na nato ang kaduhang pagbasa karon si San Pablo. Nindot kaayo ang mga pamulong ni San Pablo. Siya mismo miangkon nga siya makasasala ug labaw pa siya na mamamatay tao ug mambabato. Naglaraw nga iyahang gubon ang pundok ni Kristo, bag-o niya na ilhan si Jesus. Iyang gidawat ang iyahang kasaypanan sa iyahang kaagi. Nan mga igsuon, forgiveness is not forgetting. No? Ang pagpasaylo dili pagkalimot. Ang pagpasaylo mao ang pagtuon, pagsabot ug pagbangon gikan sa atong kaagi. We could never say forgive and just forget everything. We forgive because we learn from what had happened in the past. We forgive kay tungod nakakaton kita sa sayop na panghitabo sa miagi. Kana ang unang bahin sa kumpisal. Ang unang bahin sa kumpisal, dili katong pagluhod na nimo sa kumpisalan, kundili ang hinay-hinay nga pag-ila nimo, oy, dako naman ay kog sala. Nakasala naman di ay ko. Apan kining maong pag-ila sa sala, dili tungod kay gihukman nako ang akong kaugalingon, kundili mao ang pag-ila sa gugma sa Dios. Kini ang rason nga sa pag-ila nato sa atong sala, wala kita ingon, ay, wala nagyud ko'y pulos, ay, di nagyud ko mo bag-o, ay, wala nagyud ko. Kundili ang atong pag-ila sa sala, nga nagdala ka nato sa pag-ila sa gugma ni Kristo, naghatod ka nato sa pagluhod sa kumpisalan, sa pagyukbo nga mapaubsanon, sa pag-angkon sa atong sayop at tubangan sa pari, ug sa pagsbatbat, Padre, bindisyon ni ako, kay nakasala ako. Wala kita maingon, Padre, hukmi ako, kay nakasala ako. Ang atong gipangayo, panalangin, gikan sa atong pagpakasala. Apan tan-awa ang sunod nga lihok. Another pag-angkon. A public confession of my sinfulness. Gikan sa akong personal nga pag-angkon, ako usab miangkon at tubangan sa pari nga mao ang naglantaw o nagtindog at tubangan sa simbahan sa akong kasalanan. Nakasala ako. Dili ba kini ang kakahitabo matag bago magmisa, bago magsugod ang misa? Kita mo ingon sa makusog, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Akong sala, akong dakong sala. O kita mo ingon, Ginoo kaluyi kami, Kristo kaluyi kami, Ginoo kaluyi kami. A public confession of our sinfulness.
Kay dihang apagiha atong makita nga ang pagpakasala dili lamang personal, kundi katiling banon. Bisan unsa ka personal ug tago ang sala, kanunay kining makadaot sa komunidad. Busa, ang ikaduha a katapusang bahin sa kasaulugan sa sakramento sa kumpisal, mauman ang gitawag natog retribution, penance. Walay tinuod nga pasaylo kung wala ang pagpaningkamot nga imo nga mabangunan, imo nga matun-an, imo nga mabag-o ang imong sayop. You could never say, "Forgive me," without even doing something for the other na imong napasakitan. Kini ang giingon ni Bishop Raul sa iyahang mensahe miaging semana. Dili ka mo ingon pasaylo sa usa ka tawo nga wala gani gibuhat aron bayran ang iyang sala. Dili ka kaingon pasaylo sa usa ka tawo nga wala gani naningkamot nga mubangon gikan sa iyang pagpakasala. Tungod kay kining pasaylo masabtan ug maangkon lamang nato kung kita muhatag sa atong kaugalingon. The Lord forgive us, yes, walay problema. Apan maangkon lamang nato kanang pasaylo kung kita mismo mo dawat ni ana diha sa atong pagpaningkamot nga mabayran ang atong kasaypanan. Kini ang mga lisod nga pulong ni Jesus ngadto sa babayi. Walay nagsilot sa imo, apan lakaw ug sukad karon ayaw na pagpakasala. Si Jesus wala mingon, okay ra walay problema, wa kay sala. No. Siya mingon, ayaw na pagpakasala. And isn't it more heavier? Is it more powerful than telling you, wag kay pulos? Asay mas bugat paminawon? Wa kay pulos o igno nimo? I love you even if you are not perfect, but I wish that you become better. Para kanako, mas dako og impact og mas bugat dawaton kanang ignon ka, pasaylo ti ka, gihigugma ti ka, ug nangandoy ako nga magbag-o ka. Dili ba ka na mao ang krus? Dili ka na ba ang matag kasaulugan sa misa? Kanunay niyang gipakamatayan iyang kaugalingon o gihalad, even if he knew nga dili kita perpekto. Apan sa matag pikas-pikas sa pan, ug matag inom nato sa bino, siya kanunay miingon ka nato, lakaw, ayaw na pagpakasala. Lakaw, gihigog matika, ug musalig ko, nga di naunta ka magpakasala. Mga igsuon, tingali nindot natong sabton ining si Manaha, ug mas mapuy-an kining pasaylo. Anong aron kining kalibutan, nato nga nasakit, ug nagantos tungod sa ato ang kaugalingong kasalanan ug kasaypanan. Mubangon ug tinud-anay gayud nga makakat-on, tinud-anay gayud nga magpakita sa atong pagkaanak sa Dios.